Ari mo. Nanikit sa Ari mo. tawag diri sa nawa. Ari mo ba? Nanikit sa tawag diri sa nawa. Nanikit sa tawag diri sa nawa. Sir, sir. Sir. Ano pangalan mo, sir? Sir. Hoy. Asan pulis? Attorney. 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 Nawag sa pulis, no? Ah. Ayaw lang magpirma. Ayaw lang. Asa lang kami? Maglapo ka man eh. Gani kung duha, sir? Wala, nag-social distancing kanina. Lakpo na eh. Ari, sir, sir, go. Ari, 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 go. Storya, sa imong bahalan ba? Hoy! Bukta, sir. Bukta lagi. Sir. Wala na ni patuo. Ako si Attorney Bayalas. City Legal Officer, membro sa ITF. Ikaw nakitaan ka ganiha nga wala nag-social distancing. In violation sa atoang ordinansa sa syudad. Okay? So karon, unsay pangalan nimo? Di ka mastorya? Di ka mastorya sa imong pangalan? Sir. Asang pulis? Ando ka pulis. Sir, pugni na siya. Ayaw pa. Ano? Ay pa dagan. Dito po. Ay, pumunta na sir. Attorney. Pugni. Asan duha ka pulis? Sundi. Duha ka pulis. Convert tayo. Sir. Ari. Basahan ti ka sa imong katungod ha. Ikaw wala ka nagstorya sa imong pangalan, tinuod nga pangalan sa akoa. Krimen na siya under sa Article 178 of the Revised Penal Code. Concealment of true name. Okay? Now karon, arestohon ti ka. You have the right to remain silent. Anything you say may be used against you in a court of law. Okay? If wala kay abogado nga ika-provide, pwede ka hatagan og abogado sa imuha sa gobyerno. Okay? Sir, place him under arrest. No. Ay na siya. Concealment of true name. Nangutana ko sa iyang pangalan, person in authority ko. Violation na siya under the Revised Penal Code. Okay? Anong ako raman sir nga daghan man pud nga fan sir. Ano dili man Kapis mas ikaw? mo ko. Kapis mas mo. Wala nag-social distancing, nagsikit sila ganiha. Nabidyohan to. Unsa nagsikit sir, nga unsa ang sikit nga wa man City mi gadikit. ordinance, natay city ordinance ana section 4 sa Sa rally gali sir nga national wala magaling wala ko'y pakian ng rally sa nasyonal. Kung unsay balaod mo i-implement. Kung nakasala ka, i-implement ang balaod. Simple ra na. Ato dahil sir nagkuan mo sir nagrally. Anyway, dili na, wala na ikuan. Asa man tong Okay ra pulis? to. Under arrest na ni siya. Citizens arrest na ni siya. Ha? Christian Aresman. Citizens arrest. Pwede ko mo initiate og citizens arrest. Filean ko ni siya kaso. Wala lang.
Mukuyog ko nila ya? Mukuyog kanila, mukuyog gid kanamo. Kay kung dili iso pailan na sa tigag kasog resistance to persons in authority. Paanan ka kabugado. Ulat lang. In flagrante delicto arrest ni siya. Okay. Pareha go pulis sir. Di man ka mutuog person in authority. Hello. Ano ba? So kung saan na ni mong video, wala ko'y gibuhat nga sayop. Nag-implement ra ko sa ato ang lokal nga ordinansa. Ano kay para ma-inquest ta tani? Sir, ang patrol, ang patrol. Ang patrol. Ikaw nakakuha gid ka sa video ha, nag-ingnan ti ka sa imong Miranda sa Miranda rights nimo. Kasi yung netro ni. Wala 1 Sir. meter. Oh. Sir. Wala 1 meter Sir, sir. sir. Base makasuhan na po. Sir, 1 meter na. Base makasuhan na po. Sir. Ang patrol akong kinahanglan, patrol. Naana ko'y citizens arrest din sir. Amo ang dadon sa police station, file na mo kaso. Kaning usa. Ako gapundo sir, gidikitan lang ko sir. Nakay ngalan, yatag imong ngalan. Sir, Yatag ni-refuse ngalan na tay. siya ganiya. Ngalang ang hatag tay. Ni-refuse na siya ganiya. Ipari na tong patrol sir. Di kay gihadlok magud po ko niya sir. Wala, ti kagihadlok, oy. Oh, na-intimidate ko, sir. Wala ti kagihadlok. Sir, Gihadlok ko niya sir. Sir, I already effected citizens arrest. Kaya nakadlock siya. Ni-effect na kong citizens arrest. Pwede pa ganini siya isuwa pailan o kaso review resistance to persons in authority. Gihadlok ko niya sir. Sir, Panawagin ko ninyo sa kong ngalan. Brother, ug kuan ka na ninyo. Ni-effect na ko sa arrest sir. Citizens arrest Tawag ni. ko ni Oh, File mo kaso. ang task force. Kana sila oh, kuan po na sila Citizen po arrest sir. po Oh. naman eh. Sir. Nakagubot na diri palihog kog usa ka trupa. Ano magbubutan eh? Ay, nagbubot ninyo da? Oh, wala magkay gubot. Tipot lang to eh. Tipot lang. Nakuha ni tanan sa video ha. Nakuha ni tanan sa video. Kato dito sir, video hisad to kaya to atong pangisuhag ticket sunod. Maisuhin nag ticket sir. Kanana din ha. Simple ra unta kayo kung musulti kas pangalan nimo isuhan ra ka na mog ticket. Wa ka ni istorya sa imong pangalan. Gihadlok magud ko naman sir. Nagpaila-ila ba ako nimo ha? Ngano mahadlok mga attorney? May pulis ko, may kriminal ko.
Ay, sa lakaw. Wait lang, kitawag ko. Ay, sa lakaw. Wait lang.